What? Binyos, doon lagi akong kamera. Man naman eh. Pili tasa mo sig effect kani or kani ay kanira kay mas pangit man effect kana ra. So no. What's up mananap? So put your it's another day. It's another vlog. Huh? So atong baton nga ron kay Chuy kay atong baton karon mga jammers. Ay kabulo ka mag-prank. Kabulo ka sa nang prank. Spell prank. Frankenstein. So mga jammers, so Chuy kay atong buhaton karon mga jammers. Check ato, kapilapin yung news ito kapilapin. So check ato, mga karon di mag-prank to yung mga tao kung mga tao na ta kung asa dapit ng highway, basta nakatuod na kung asa dapit ng highway. Sakay na kag airplane, bayad di mo 5 padong sa highway. So enjoy ato atong vlog karon ha kay mag-vlog na ta. So tanawa lang ninyo ang akong gipang prank padong padong sa highway. Roll the clip. Kung sakyan dito pa dong highway. Asa? Ito ko? Highway diha lang. Sikad. Sa highway lang. Kasi sa kuan daw, Brad, sa highway daw. Masakyan na ito ako sikad. Oo, masakyan ko sikad niya. Taod-taod. Sige, salamat, Col. Kung sakyan dito pa dong highway. Ay, isa. Ano tayo? Padong highway, diba? Masakyan. Oh, highway. Oh, dito. So, magkuhan ako masikad. Sige, salamat eh. Magkuhan na daw ako sikad daw. Magkuhan na daw ako sikad. Ito, highway. Sige, salamat eh. So mga jammers, nakita doon ninyo na nangutaan ako sa mga tao dito kung sa bagitan. sa bagitan akong mga pero nangutaan ako kung asa dapit ng highway. Next na ako ng prank mga jammers kay anaon ako ni. Magitaan ako, iwan ako ang kamera. Saba mo. Iwan ako ang kamera man na. Iwan ako ang video. Ako rin ipana. So magbasa-basa na sila sa pulaan niyo. Basa ka Miguel. Oh, nag-video na to siya mga jammers, nag-video na to siya tanawa. So, pag ana yang naon kay pangit kay yang naon tanaw ni ka basa-basa, mo siya ganaw. Nako gibasa. Muna siya mga jammers aton next na prank. So tanawa lang ninyo ang mga nabiktima na ako sa anak na prank. Roll the clip. Misha! Basa daw. New vlog, almost Ito nga, basa tanan. 6 days to go for the biggest meal great ever device below. And Muna to? Salamat. Alaysa, basa sa daw. Basa ka ng gusto. Logan Paul tweeted, new vlog, almost killed L1 Pazur. Doon. Saan? Saan ba? Logan Paul tweeted, new vlog, almost killed at El Butong. Nanay? Salamat. Ikaw, basa. Asa man ka rin? New vlog almost killed Enwal Pazurita Basa tanan. in Lele Pons. Sa ubos. Basa sa ubos. 6 days to go for the biggest meet and great ever. My Dubai with superstar Logan Paul, the Dubai Mall. Sat November 11th at 5 p.m. at Chris Spade HDP. Yeah. sa mape, Basa sa ninyo. sambakan nito. Basa sa ninyo. Hoy, funny ba yan na si Kuan? Si Lele o si Juan pa? Ano naman? Ha? Yawa. Ayaw! So, no?
mauto siya ang vlog. So, nakita kayo, tanawa akong akong way of fashion. Kung sa kakal, kabalo mo na ang uso na karon. So, nakita na ako na wala na ako nagkawit sa kumakamot. Kaya na ako cameraman. Hi, Carl. Hi. So, mana siya akong cameraman. Wala pinaka-main na cameraman. So, more to ang vlog karon mga jammers. Kung wala pa mo naka-subscribe sa among family jammers, saan magibuhat nimo? Paduol. Sorry ta paduol. Ano naman na. So, bago natin end ang vlog, shout out kang Dana, amigo ni Trisha Montilla Boulevard. Moto Carlo? Oh, moto. Amigo, Dana lagi. Mantilla. Oh, Dana, amigo ni Trisha Montilla Boulevard. Birthday niya atong October 25, 2017. So, salamat. Bisa na wala minimo gipakaon sa balay. Pero okay ra gihapon di busog gihapon ni. Bye-bye.